Okay guys, mayong adlaw sa atong tanan ug karon Friday na usab which is akong off. Itong niagi nagbaktas ko. Nalabyan nato tong akong giingon sa inyo nga King Abdullah Park. Ug karon mo ato ko sa anang King Abdullah kay dugay ra ko diri sa Riyadh ug bang ra siya sa among accommodation. Pero wala gid ko kaanha. So karon mo adto ta. Anhita guys sa King Abdullah Park. Okay, so karon mosulod na ko og ang akong bayad daw kuno is 10 riyal and 50 halala. Okay guys, mosulod na ta og nara ang nagbantay. Mura siya og Pilipino guys pero Nepali di ay. Og nindot kay siya guys, mo dinhi nagsuroy ang mga family, daghan kay mga family kung asa ang mga Pilipino na diri dili lang kay Pilipino, napod diri ang ubang mga lahi. Nagit sila diri nagatapok. Pero dili na ako sila pwede videohan guys kay ang uban sa ila masuko. Pero kani lang ako ipakita sa inyo ang mga view o kung naamo kung kamon maanhim mo diri sa Riyadh. Nindot kay ni siya suroyanan guys, oh. Abi na ako sa una ang Riyadh kuan lang kanang mga kaon lang guys. Ang akong kaon karon is kining pizza. Oh. Nindot kay mga view guys kung naamo diri sa Riyadh tapos gilaay mo sa inyong mga kwarto. Sulod lang mo diri sa kaninga park. Ang bayad guys 1050 riyal, 1050 and 10 riyal and 50 halala. Okay? So kung family mo anhin mo diri, nakita niyo sa akong likod, oh ayan mga fan, mga bata sa akong likod. Og nindot kay siya guys, hangin kayo. Mura sab kag naa sa daplin sa dagat pag naa ka aning lugara. Pwede mo mag-picnic, kauban nimo hang family, kauban nimo hang mga anak. Ayan makita ninyo sa akong likod. Ang mga family nga nagsuroy-suroy. Hangin kayo for the first time. Nakitilaw ko og kanang medyo hangin kayo nga part sa Riyadh. Oh. O guys, dala na ko ganina ang pizza nga akong gikaon nga wala na ako mahurot. Mao na ni ako pagkaon sa panihapon. Diri guys nga nasa park, King Abdullah Park. Ayan makita niyo sa akong likod ang mga birds. Daghan kay mga birds. So nakipalabas sila sa likod. And hangin kay siya. Ayan na siya mga sa mga family kay daghay mo reklamo so medyo bawal na siya. Okay, so lahi ang family nga lugar lahi po ng mga lugar sa mga bachelor mo na diri sa Riyadh. Lahi ang sa bachelor, lahi po ng family. Okay guys, nigawas na ko sa King Abdullah Park ug nindot gid kay siya. Wala ko laing may sulti. Na-refresh ko guys akong na-refresh ko sa ako ang lakaw, sa ako ang kaguol. Pinaagi sa mga kahoy nga ako nakita, grabe. Na mga langgam guys. O nakita ko nagi mga langgam sa kon.
Look at the bird. Oh, nagtapok-tapok sila. Og nindot kaya ang iyang entrance guys. Ang saingan ani. Di man na siya entrance murag. Diri nang gi-jogging ang mga tao labi na gabi hapon. Pwede ka mo ani po diri mag-jogging ka sa buntag og hangin kay siya presko kayo. Nindot gyud siya recreation area sa mga family din sa Riyadh. Diri sa Riyadh o sa Saudi, dili kayo ginapansin kung unsa imong mga suot. So mga Pilipino nga sunod yun sa fashion sa Pilipinas, pero mostly sa mga Pilipino nga na ako nakita diri, wala kayo nag-matter sa ilahang mga obstabo na nato kani mga ibang pasapora man na sila. So karon guys, off man ako, so dili sa ta mag formal karon. Ang akong gisuot karon chinilas. Guys, kaning nga sa kong luyo mo ni sila ang mga exercise or workout nga mga equipment nga kung gusto ka man nimo jogging diri sa park, pwede ka mag warm up diha dapita, pwede ka mag bench, pwede sab ka mag sana mura siya na siya murag singanan ni basta. Sige, atong sulayan. Guys, wala mo ko nag-warm up, diretso ra ko og exercise. Ako lang ipakita sa inyo kung sa mga kalingawan nga inyong maabtan diri sa King Abdullah Park. Okay? Sorry na po to sa laing lugar. Okay guys, nakoy amigo diri. Hi my friend. Are you Saudi? Saudi? Yemeni. Saudi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Okay guys, namaligya siya og watermelon. Kada watermelon. Watermelon. Okay, at bang siya sa King Abdullah Park. King Abdullah Park. Okay, how much is this? Kam hada? 20 riyal, 30 riyal, 35 riyal. Money presyo sa iyang baligya. 30 talatin riyal. Talatin. Okay, Assalamualaikum. Bye. Bye. Yala. Pabuktos ako guys, kapoy kay bumagtas oy. Nakagikaon ako sa nga na niya gikaon. Igloo. Igloo nga ice cream. 1 real siya. Nana siya peanuts. Nana siya chocolate, nana po siya ice cream. Okay. Amit kayo siya guys, oh. Amit. 1 real, right? Ano kay ice cream? 1 real. Okay guys, maura siguro to ang akong vlog karong adlaw kay medyo kapoy na tuyok. Sige lakaw-lakaw, walay kaoban, ikaw ra isa. Pero ingani gid ning kinabuhi sa Saudi. Usahay kinahanglan nimo mapalayo sa imong pamilya para lang may mga pangandoy sa inyong pamilya nga inyong mabuhat. Og mao ni siya kaning nasa akong likod, mao ni siya ang park nga pwede mo maglingaw-lingaw, bisag ka mo lang isa, bisag wala mo'y kauban, o pwede mas maayo kung aming mga kauban. I hope nga nag-enjoy mo. I hope na nag-enjoy mo kay nag-enjoy sa medyo kapoy lang gid kay sakit una-unaon nga trabaho na pud mao ni ang kinabuhi sa mga OFW diri sa Saudi. Dili man tanan pero kasagaran labi na og naginusara kana mga naginusara wala ay pamilya. Okay, so guys, mao ra to taman og kini na usab ang inyong friend si Jeffrey og mag-ingon ka ninyo.
Bye-bye.